Hi mga karon Bell, kumusta? Aslom na ba mogsingot aw mukaon ni tag aslom ron? Ang mga nakita ninyo, mga ricados na sa siya insay ladang talong, my own version, balig 37 pesos na siya. Yes, atong butangan og alugbati og pipino. Ang alugbati ako siyang gihumulan og tubig init. Instead nga isugba na tong talong, ako na siyang gilapwaan. So ang main atong ricados ron, talong, pipino ug alugbati. O atong hisgutan ang ilang scientific names ug health benefits. Kay sige na ko kaon og pipino pero wa ako ka hisgot sa iyang health benefits ug scientific name. Unahon na to ang talong kay mamo siya main natong Ricardo sa ensaladang talong or Filipino eggplant salad. Ang scientific name niya kay Solanum ferox L, also known as taban buro or talong buro. Ang timanan ay ang benepisyo, promotes cardiovascular health, maka-prevent siya diabetes, maka-prevent siya cancer, maka-promote siya weight loss, maka-relieve siya stress, maka-help siya hypertension, maka-help po siya anemia o maka-promote siya bone health. Ang pipino sa ilang bahin or cucumber, Cucumis sativus ang iyang scientific name. Nutritious fruit siya with a high water content, makatabang siya lower blood sugar, maka-prevent siya constipation, maka-support siya weight loss. Para makuha ang health benefits niya kanon gud ang panit ug appeal. Kaning pipino is thought to be a vegetable but is actually a fruit. Ang alugbati sad kay Malabar spinach siya or vine spinach or Indian spinach. With a scientific name Bacilla alba. Rich in soluble fiber, makatabang sa digestion, ug na siya vitamins A, C, na siya iron, calcium, makatabang siya sa eye health. Yang akong gipares niya kay nilungag nga kamote. Enjoy your lunch, smoking and Ronbal gums.